Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanano. Kumusta? Ug karon diay atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilano no nga sinuwat ni Jenerica Bidad ug dili pa no. Salamat kaayo no sa pagsubaybay sa mga sugilano no nga ikan sa RMN drama. Salamat kaayo no sa inyong pagpaminaw. Shout out din yung tanan, amping mo Firmino. God bless. Ug karon di ta maglangan di ang laing sumpay ning sugilano nga sinuwat ni Jenerica Bidad. Nahisulat sa hangin. My heart. Lando? Naunsa ka? Nganong kalit ka mang misod nga wa manuktok ha? May importante kang tuyo, Lando. Naunsa ka man? Nganong nagsigaman lang ng imong mata diha ha, Lando? Lando? Uy, namahaw day ka. Kuan, naggukod ko sa ilaga, sir. Mauba? Unya na, so din he o gumagkaong Alejandro ha? Samok-samok magkahinuon din he? Pasagdi lang siya nga musuod, Julia. Dili. Kaon na diya, sir. Ako lang tanawon kun wabay gamay buslot sa kisami. Sa mukha, yun mo Lando eh? Huwag gawas ra lagi ko, ma'am. Kaon lang diya, sir. Oo, sige. Lakaw na lang, Julia. Ako na'y bahala ining pagkaon nga dani mo. Wala kailangan kinahanglanon. Wa na. Huh. Lando, dadaon niya ng kinana ni Sir Alejandro nimo kung mo gawas ka, ha? Oo, ma'am. Nasira na. Sorry, sir, ha? Ayaw ka balaka. Tuod. Aktiman na lang ang imong tuyo din sa kong kwarto. Naam kay ilaga sa kisame. Oh, dito sa pikas kwarto. Nakabati ko nga midagan pa ingon diya sa imong kisami. Sige. Padayon lang diya sa imong gibuhat. Mukao na lang ko dire. Sigurado gid ko nga. Makasabaan ni Ma'am Julia ini. Bisig ka na raba ang mga mata to. Kinsa man kayo nagpakaon ni Sir Alejandro. Kinahanglang akong hunaon-naon. Nga ako gyapon siyang agahon og dili amahan. Kitingalig masipyat ko. Ug makatahod ko ni og papa. Pero dili sa mahimo. Ngay panimpad na akong kaluwasan ni Sir Alejandro. Manang, Oy, niya na ang kinanaan ni Sir Alejandro. ay naunsa ka man, Lando. Mura ka magnatarantar ka ganina. Oo, man. Ako nang atimanon ang mga tanom sa greenhouse, manang, ha? Ay, nahala, sige. Mura magnagbinag-unis, Lando. Human nilag istorya ni Helena, kalit man lang siya nga balaka ni Sir Alejandro. Doon na yun kasabutan ang duha. Dong, masumpay pa ning kwentas? Ha? Oo, ma'am. Ma'am. Sige, palihog og sumpay. Sige, ma'am. Uwat lang, ma'am, ha? Uwat lang. Dali rin, ma'am. Karito rin. At tuwason sa dakuning kuhan. Kani, basta, dali rin, ma'am. Mauna ning una na akong lakaw. Aron pa hinumduman sila ng mga saa. Dili, di ka papahuwayon, Ma'am Julia. Salamat nga wa. Maanhin ako si Ma'am Julia. Hoy! Lando! Tibangkong na ni. Abli ko gipalabay na niya ang akong pagsambok-sambok niya ganina. Lando! Bastos ka, ha? Bastos ka. Di makong napita mo bastos, ma'am. Naibaw ka yun. Nga dito ko sa kwarto ni Alejandro. Nagpakaon niya. Unya may kalit ka lagsod dito. Ma'am, nagukod naman ko sa ilaga nga nagdagandagan sa kisame. Ha?
Ayaw ko gilara. Ha? Wa man ko mangilad, Ma'am Julia. Nahibaw ko. Nga naniid ka sa akong mga lihok, animala ka. Ma'am Julia. Ayaw nagkasuko, ma'am. Nganong maniid man ko sa imong mga lihok. Doon na di kay sekreto nga angin akong panidan. Hilom! Basta, ayaw na pagsuot sa kwarto ni Alejandro. Kung dili ka nako, pasudlon, nakasabot. Ngano di, ma'am? Kung wa ko buso dito, unsa di mo buhaton sa sud? Wa! Oh, wa man ka di ay. Wa kay angay kahadlukan. Basta. Ayaw na gitugos ba ha? Nga mukalit ka lang usod, ha? Oo, ma'am. Si Lando. Hello, Lando? Helena, kikasapan kong maayo ni Ma'am Julia kung ano ka nung kalit ko misod sa kwarto nilang badag asawa. Mao ba? Kundi, gibauran ko niya nga hindi na musod sa kwarto ni Sir Alejandro. Sige. Tumana lang siya. Pero, siya na ba nga kung nabantayan nga mo pagkaon ni Sir Alejandro? May nahuna-hunaan ako, Lando. Unsa man na? Paabutan lang. Mutungan ako diha. Maayo pa. Murag di ko katraka sa kabaldita ni Ma'am Julia. Murag yun siya gliyon nga katugbunon ako ganina. Sige. Ako ni bahala. Bye. Bye. Amping ha? Kamusap. Dili mahimo nga pasagdan ako sa Ma'am Julia. Nga mo imot ni man sa akong amahan. Helena, maayo kinanawag ka. Nga naman, sir. Naglain ang akong lawas. Sige mo, anak ko. Salamat. Pero, unsa man ang tuyo ni mo na ako, ha? Nganong mitawag ka? Anak na ta magsulti, sir. Sige, bye. Kinahanglang manghasol ako sa mga kriminal. Shane! Kasayo ba nimong nagyarok-yarok anang beer? Wa na gyud na ing sod ng imong utok? Ha? Sige na lang kag-inom? Masabay sa akong buhaton, ma. Ang angay nimong buhaton, mao nga motiman ka sa imong amahan. Da, may naman gud na si Papa. Pasagdi na lang gud na diha. Oh. Nganong niya ka, Helena? Nanawag ako si Sir Alejandro. Naglain man ko ng iyang lawas. Hoy, balik sa imong agi, ha? Balik! O gano'n mo balik mo ko sa kong agi. Mawa na ko'y batasan ni Sir Alejandro kung dili na ko tumano na kung saad nga ako siyang atimanon siyang hilanat. O sa hilanat? Wa man ni hilante si Alejandro. Ayaw mo ang rason, ha, Helena? Bitaw, lagsik na nga akong amahan. Gihilantan siya. Kung nagduda mo sa kong gisulti, sunod mo na ako. Okay. 39 ang hilanat. Pero, Kinahala makainom ka og tambal, Sir Alejandro. Ikaw na ibahala. Alejandro, kini mo na. Inumin ng daghang tubig. Ayaw na, Julia. Napuno ng akong tiyan sa tubig. Tambal na lang ang akong imnon. Niyan ang imong tambal sa hilanat, sir. Salamat. Okay, sir. Kinahanglan imo ni ipahuway ang imong gibati, ha? Oo. Pero, ayaw kong biyahilin na. Kaya naglain ka akong lawas. Alejandro, ako mo'y imong asawa. Nga nang magpaatiman ka man sa lain. Ako siyang nurse, Julia. Og trabaho niya nga mo atiman og tao.
Busa. Dili ko maikog nga musugo. Asawa sad ko nimo. Dili ka ang maikog sa pagsugo nako. Mas komportable ko kung si Helena ang matiman nako. Kay iyang gieskwilahan ang pag-atiman ug masakiton. Alejandro, dili ka namang gid kaayo masakiton ba? Gamay na ng hilanat. Unya magpaatiman ka og laing tao. Ako nang gihire og balik si Helena nga akong nurse, Julia. Unsa man Helena, musugot ka? Nga mubalik ka pagka-nurse nako? Pero Alejandro, ni ako nga na mo atiman nimo. Hatagi sad gud ko gigayon. May negosyo ka, Julia. Kini ang tutuki og maayo. Aron dili ko magsigi og abuno sa puhunan. Ambot ni mo, ay! Ambot lang yun mo. Helena, ikaw na lang sabot ni Julia. Okay ra, sir, oy. Tuod day, sir. Muhang yun lang unta ko nimo nga magulian lang ko sa bahay. Ha? Ikaw kung pabuton, Helena. Tuod. Mahimo ba nga dadon ko nimo sa garden? Oh. Naglagot akong maayo ni Alejandro Franco. Ha? Ano man? Naliman ka. Iyang gipabalik si Helena og trabaho. Isip iyang nurse. Kay gihilantan siya. Di na mayo, Julia. Maog yun. Pero, unsa may ako mahimo. Nga si Alejandro naman ang nagpabalik niya. Ay, maglagot gani ko. Hiluan man ako sila ba? Kung anong di man ani mong buhaton. Ha? Puslan man nga naglabad ang atong uwan ng iyong panaw, nurse. Hiluin na. Pero Franco, tingali og ako gyud mapasanginlan. Dili ka mapasangin lang kundi na ka may kapagkaon ni Alejandro. Husto ka. Kikapoy na ko ini mga tawana. Pero, kinahanglang di ka magpaila nga may plano ka. Julia, kalma. Kini ang ibutang si muna-una. Kung mamatay karon si Alejandro, ikaw ang mosapupo sa tanan niya kadigyunan. Punuwa man siya last will ang testament. Mauna. Legal kang asawa. Upay anak. Kamulang ro si Shin ang mga sapupo sa kadigyunan ni Alejandro. Kung mamatay siya, magkita ta. Atong planohon ang sunod na tuglakan. Okay, sige. Kinahanglang masecure ang daan ng inyong sunod. Okay. Ugma magkita ta. Dili una na ko biyaan diri sa bay kay nagpahangin na sad si Alejandro uban kang Helena. Wa na ba maglabaray mo, Sir Alejandro? Uwa naman. Unsa man, gitugnaw ka? Uwa man. Salamat nga. Mibalik ka, Helena. Nagkinahalan kong trabaho, sir. Gawas pa. Gimingaw po ko sa mga... Gimingaw ko sa bayos mga katapang. Ha? Nasugdan po na ba o basa ang diary ni Sala, sir? Uwa pa ko'y kaisog nga mo abli ni Helena. Ingon sa dunay mo pugong nako kung ablihan ko ang diary. Hinuon. Mas maayo po tuod nga basahon nimo ang diary nga relax ka. Helena, may mo bang itod ni mo kining akong wheelchair sa sud sa greenhouse? Oh, sir. Kung buhi pa si Silis, malipay unta siya ni ining greenhouse. Kay ang pagpananuman yun ang iyang gusto. Ano guna, no?
Sir, mangutan ako. Kung tanangit hatagan kagigayon sa Ginoo nga makahimo ka sa pag-usab sigagan sa mong kinabuhi. Unsa may gusto nimong mahitabo? Ang gusto ko, nga wa unta mo abot sa akong kinabuhi si Julia. Unsa? Si Julia ang numero 1 babag sa akong kalipay, Helena. Sir Alejandro, Pero, wa na ko'y mahimo pa. Asawa na nako siya, ug may anak na kami. Kinahanglan nga ako lang pasanon ang kaugalingon kong krus, Helena. antosan na lang gidain nimo ang mga kasakitan sa sayop na desisyon. Bugo ko nga nagpada sa iyang hulga nga ipakuha si Shen. Sir, Kulmingaw dito sa imong bahay. Mahimo man nga anhigyapon ka matug. Nagpaabot lang nimo ang imong kwarto sa bahay sa mga katabang. ngayon dili mo ko makatog. Ay, mura mo ko babalaka kung malayo ko, Mr. Alejandro. Muna kong mahadlok ka doon ay daot ang buhaton si Ma'am Julia sa akong amahan, samtang wak ko. Unsa ka kung ako lang basahon karon ang diary ni Celis. Niara, akong ablihan ang unang pahina nining diary. Nia ang unang pahina. Dear Diary, tuig 2002 sa lungsod sa Villanueva, unang gabiin ako sabay sa mga Aldemer. Ug sa dihang isira ko na unta ang gate, miabot ang akong agahon nga lalaki. Si Alejandro Aldemer. Ako ang unod sa unang pahina sa iyang diary. Celis, ngano wa makumakahatag sa akong pagsabot nimo. Ngano gipansagdan taman ka? Ikaw gini akong kalipay, Celis. Ikaw ug wa nay lain pa. Kung gibuwag man kita ni ining kalibutana, mag-abot ra kita sa langit. Gimingaw na kay kunimo, Celis. Kulwa pa lang kumutuo sa uban nga tao. Kung ikaw palang unta ang akong gipili, malipayon unta ko karon. Nabasa na ba ka ni Papa Alejandro ang diary ni Mama Celes? Ay, Ginoo. Tuguti nga makaibaho si Papa Alejandro.
nga iya kong anak kong Mama Celes pinaagi sa diary. Mitutok na ko si Sir Alejandro. Nakita ko sa iyang mga mata ang kaguol. Ang iyang tinanawan kanako nagpakiluoy. Ug midot kini sa akong kasing-kasing. Gusto ko siyang amaman. Gusto ko siyang gakson. Apan nahibaw ko nga ang langit ug yuta dili gyud magkaabot. Busa, isulat ko na lang sa hangin ang akong gibati alang kang Sir Alejandro. Silis, labas pa kaayo sa akong panumduman ang tanan ni adtong higayuna. Gusto kong mugakos nimo. Apan dili mahimo. Kay nakatando na ko sa akong inahan nga pakaslan si Velma. Wa lang ko mahibaw. Ikaw ang akong gusto. Ikaw ang ipitik sa akong kasing-kasing, Silis. Ikaw. Oh, uy, hala, buntag na. Buntag na. Dili mahimo doon ay makakita na ako din ni Franco. Saka, oy. Kalma lang. Adto na ko. Mahibong na ang mga katabang kung diin ko nakatuog. Okay. Sige, amping. Ay, kanito siya. Kinso na ko, pe. I love you. I love you, Julia. I love you. Mujote na ka? Oh, kinahanglan ako nang mapakaon si Sir Alejandro. Oh. Imo nang gisulob ang sinina ni Silly sa picture. Oh, ganahan ko masalob, ani, good. Ang ngayaman sab ka, ana. Gwapa kayo ka. Salamat. Love you. Naanasad ka, ana, ha? Naibaw ko. Nagdamgo na lang ko nga maako ka. Pero, pasagdi lang ko nga mo pagawas akong gibati para ni mo, Helena. Bisan di ko angay ni mo. Kay... Lando, gusto na. Todd, naglukat na ba ako og lisensya para driving? Kamo, di ka ma-drive? Kamaoy. Truckboy man ko sa una. Tudluan ko sa mong driver. Sakinan na lang ikuwang nako. Kung doon na ako sakinan, ako na ka masuri bisan asa. Oh, sige. Pagpalit o niya, kaya makasakay ko. Uy, ang lovebirds na amang gets gate. Oh, manang. Ikaw ba, manang, magubaay lagi kang iksin na? Ay, sorry, oy. Pero, wa magudinhing atong ride na. Mao nga, mangutan ako ni mo Inday Helena. Kung unsay lutuon para ni Sir. Kasi yun. Mangutan na ni Sir. Masakaw na ako sa taas, ha? Wa di mauli si Ma'am Julia, manang. Ay, wa. Bugnaw pa si Mods ito'y ang iyang kama. Oh, Hala, hala. ni anak. Ni Ana. Diin ka ni makatog. Unsa man, ablihan ko ninyo, dili.
ablihan mamoy. Oh, unsa man mo? Anong tutok man mo na ako? Ay, wa, madam, oy. Kuan, mura magudog. Bago kang holbot sig daanan. Patuyang ng baba ni mo manang, ha? Tibtiban ko niya na. Ha? Ala kalain. Masuko man day konsultihas tinuod. Di man kato siya makatug, no? Ayaw na lang og kaya manang. Kibasig maabisa na gyud ka sa wait adtong madam. Sir Alejandro, good morning. Helena, good morning. Ang diary. Nasa kilid siyang higdaanan. Unsa may gusto nimong pamahaw karon, sir? Bisag unsa, kanang ganahan sab nimo. Nabasa na nimo ang diary ni Sela, sir? Oo, pero dili ko makalahutay og basa. Oh. Unyang gabi na ako ni Tiwason. Good morning, pa. Oh, shit. Ngano di ana masab ka, ha? Shen, Pa, gikan karon, ako nang atiman nimo. Busa, ikaw, Helena. Tsupe. Shen, unsa man kanang batasan mo? Kangilad ba, ana? Di mo kukugunahan ni niya, pa? Ay, diary? Ay! Ayaw nagkikapa. Aray, ha? Ngano imo magkihapak ang akong kamot, ha? Sorry. Gawas din sa kwarto sa akong amahan. Buli si Lina, Shen! Ah! Panuway ni Bayana, papa! Buhira akong buhok, Shane! Shen! Gawan! Aray! Ayaw pa mo! Nilog kang Bayana! Aray! Ah! Gusto ni mo tintalo ng akong amahan! Shen, buli si Lina! Naglagot kayo ni Bayana, Aray! papa! Pero sa basta na! Lando! Ma'am Shen! Ma'am! Ayan na! Buhay na buhok dili na, ma'am! Anak! Buhay na! Lando! Aray! Ano? Nagbagang akong tudlo! Lando! Aray! Ano ngayon mo lang kita bangan si Shane? Mama! Pagawasan ang anak mo, Julia! Pagawasan! Sir Alejandro! Ay, nakikapang ako, papa! Dali! Ayaw na nakipamugno! Aray! Aray! Guluya sa gawas ka ng way batasan kong anak, Lando! Dali, ma'am! Dali! Buhay ang ako anak Lando, ha? Ha? Buhay! Kining animal nga Helena ang paggawasa. Nagdala ni gubuti ni Baya. Ikaw ang gawas, Julia! Oh, Alejandro? O sago ka ng... Gikan karon. Si Helena nang motiman ako. Siya ang mupakaon ako. Ayaw ko kuhai sa akong katungod. Isip imong asawa, ha? Alejandro? Ano? May atiman ka na ako gabi eh. Gisangpita ka. Pero wa ka sa imong kwarto. Diin ka! Ha? Ako, hindi Wa lang... ka matuog din sa bahay, Julia. Diin ka matuog! Kuan, dito ko nakatuog sa ilang ami. Nanawag ko ni Ami. Wa ka sa ilaha. Ah! Let's ito, babayhana. Baka kon siya. Gawas! Gawas na, Julia! Alejandro, asawa ko nimo. Unya imo lang ko pagawason. Gawas! Ma'am, gawas na lang! Gawas na lang! Manuway kang babayhana ka. Ikaw gyud nagdago buti ni Baya. Kamong duha. Kamusin ang nagdagubot. Panggawas mo! Buhay ko, Lando! Ikada ka, Dry Fran! Aray! Ngano gitukbot ba ko nimo?
Ay kay ikiha man ka ni mo siya rape, bisag gigunitan ra kas bukton. Rape di ay na day. Hoy! Wa kay batasang tiguanga ka, animal ka! Oy, ba ining bayhan na ay. Wauroy mo mga matay, no? Agoy, ginoo ko. Kandidata man ka sa swimming in fire, anak day. Hilaway tiguang! O ikaw sa blando. Nganong ato magit ka mula Manila na, ha? Ako imong agawon. Anak ka sa akong agawon. Pero dili ikaw ang nagsuldo nako. Si Helena gyud ang akong labanan kitarong siyag utok. O gasabli pagto ni mas akong utok, ha? Nabinugok. Hala ka, Ma'am Shane. Nanagpa ka. Unsa man, papuno ka lando. Sige mo ng mata ni mo diha. Sa banabatasan mo, Ma'am Shin. Nindot naman kikang iukbok eh. Sige. Suwahi kong ugbo. Kay ikihata kag rape. O ara. Sige patain ni ma'am. Bisyo pa more. Hilom ng tiguanga ka, ha? Gamay na lagid ka, ma'am. Buset! Hala. Ni ay napuno. Unsay na puno, manang? Unsa? Ay. Wa man God. Aligre kay ta karong buntagan, no? Hay! Napuno sa kasaba. Bibo pasta ng bibo. Pabuto na lang yun ang kuwang. Mura na tagpasko. Otro kang tiguanga ka. Ikay misumbong ni Alejandro nga wa ko matog din eh. Unsa no? Ala, nangutana ramang gud siya, ma'am. Misulti yung taka nga natog ko. Ay di mangbog ko mamakak, ma'am, sa tao nga tarong og utok, ma'am. Iugbok na gud ang tiguanga, ma? Sige, saway. Oh, Lando. Mga ubos na tuod min ninyo. Mga katabang lami para ninyo. Pero wa mo'y katungod ka mo pasakit na mo. Kay wa na'y labot sa inyong gisuldo na mo. Hala, sige. Suwayi mig ugbok. Kay ikiha mo na mo og rape. Unsa? Mga panuway! Ha? Sige, patainin! Mga wagyod mo yung mga batasan. Way mga respeto. Ma'am, ang respeto di mabayran. Imo ning trabahuan. Kung wa kay batasan, ayaw pagpaabot nga magkadawat kang respeto. Respect, begets respect. Maning listo, ha? Mamatay ko ninyo. Mga hilasan! Sunod nas imong mama, oy! Isawilik ng kagaw sa inyong utoks gawas, oy! Bantay lang mo na ako! Bantay lang mo na ako! Ala, bata pa kay kas kinit kitay, day! Ay mikis mo lang mga katabang, day! Kay tingalig magkakaon mo og itis ok-ok, tuhe! Osto na nang. Ay, sagde lang gud ko, gud. Tuan na bitaw to sila, tuhe! Nagubot na hinuuntag sa'yo din eh. Wa kaysa. Sir, maghikay na ko si mong pamahaw. Helena, pag-amping ni Julia. Ha? Nga naman, sir. Basta, pag-amping lang ni Julia. Oo, sir. Mga panuhay. Mga matay pa unta mong tanan. Ipaglapay maguna ni mong mga kaang sa buha. Wa na nilami. Wa na nilami. Sige. Ato ning kubon ang card ni Lando. Pwisit ka, Helena, ka. Mangingilog kag papa. Shane, unsa man di gibuhat ni Helena sa sud? Makalagot tayo, mama. Kaya pag ang akong kamot sa panuway. Si Helena ang mihapak sa imong kamot? Oo. Ano man sab? Oh, ako man ang tuguhan ng diary nga nasa kilid ni Papa. Kihapak man hinuon ang akong kamot. Dili ko nun ni pwedeng hikapon. Diary? Diary. Na may suwat sa ibabaw, diary. May diary si Alejandro? Marag dili man to kang Papa.
Pero murag... Murag unsa, Shane. Gusto, nakahinumdum na ko. Ang cover. Maugit ang cover. Unsa man ang cover? Murag mauman to ang kanunay nga basa-basahon ni Helena dinhi sa bay. Unsa? Unya nga nung tuwa man ni Papa nimo, ha? Ampot lang. Kinahal makuha nato ang maong diary, Shane. Kawata ang maong diary. Okay na kining lugar, sir? Oh, okay na ko din eh. Ganahan sa kang mupundo din his bayis, mga katabang, sir. Labi na din sa kwarto ni Celis. Pero may ko siyang maabdan nga maglingkod din sa may bintana din siyang kwarto. Kunwa na siya buhaton. So, mag-anhian giday ka din sa una. Oh. Nahibaw ko. Nga na kung sa ang akong gibuhat. Pero, dili gila ko kapungan ang akong kagalingon nga magpangita ko ni Celis. Mao ba? Ano guna, no? Nga dili ka mo ang nagkadayon. Sa nako ang tanan. Sige. Biyailan ko din Anhi ko din magbasa sa diary. Wa man din ako mada ang diary ni Celis. Basin to ara ni sa mong higdaanan. Oo, tuag yun. Sa ilawom sa kong unlan, palihog ko og kuha. Sige, Shane, pagdali. O kaya ang higdaanan ni Papa nimo. Kaya ako'y magbantay din is may pultahan. Pagdali. Oo, Mama. Sa ilawom sa unlan, o kaya? Oo. Bingkaw! Yan ang diary, Mama! Sige, anak. Pagdali. Yan ang diary, Ma! Sige, ambe. Manibat na ta. Pabasahon niya ako, anak, Ma, ha? Tako, Shane. Tako. May suot si Helena. Ma'am Julia? Shane? Niya mo sa kwarto ni Sir Alejandro? O gano'n ang utana ka man. Asawa ko ni Alejandro. Og anak ko ni Alejandro, angal ka? Dali na, Shane. Manggawas na kita. Katingalig matiwasan ako ni babayana. Dali na. Nag-unsa man kang tuka din sa kwarto ni Papa Alejandro? Ang ano kang namalik man sila din bahaon na lang ako ang diary ni Mama Salas. Naman ko na sa ilawom sa ulan. Na ako na niya gitaguan diha ang diary. Oo, man din ang diary. Shane, mulakaw ko. Dadon ko kining diary. O ikaw, ayaw gyud pagsulti nga ni anato ang diary, ha? Okay, Mama, pero ako ba isulod nga mubasa, anak ko? Ay, ulagi. Di man iha. Dili kag yun mutugaan nga nakuha nato ang diary. Mutugan pa'y puang nako, Ma. Okay, sige. Ako'y bahala din sa bayo. Sige. Musika yun ang imong ilong karon, Helena. Ay, mong kitang diary. Oo, man din sigana ni Sir Alejandro. Sa mga drawers. Huwag din sa hunos ang diary. Sa aparador ka. Basta nabutang ni Papa sa aparador. Excited na kong mahibaw
kung unsay sud ining diary nga gibasa-basa ni Alejandro. May diary lang ang gisuwat sa ibabaw. Kang kinsa man ka kining diary? Nganong kitaguan man kini ni Alejandro? Unya na gyud nako ablihan kanang makapahilo na nako. Husto. Mo check-in ko og pension house. Gusto ko nga ako lang usa ang mubasa ni ini. Mayong pagbuminaw sa Lex Pinoy. Ginoo ko. Ang sa maning itubuha, ngayon nawa man ang diary's kwarto ni Sir Alejandro. Helena? Lando ang diary. Ang diary ni Celeste. Unsa? Nga naman. Unsa may nahitabo sa diary ni Silas? Kalma lang. Lando, dili mahimo mawa ang diary. Dili mahimo. Ngano imo magipangita ang diary? Di ba di man na mo ibuwag? Oo, pero, ako na nagihatag kay Sir Alejandro. Unsa? Pero, nganong imo man ang gihatag ni Sir Alejandro? Si Sir Alejandro ang dunay dakong katungod nga mugunit sa mga diary Lando. Pero nawaan ni siyang kwarto. Ha? Ngano nawa man? Wasap ko mahibaw. Pero kanina, naabtan ako sila si Ma'am Julia og Shane dito sa suot sa kwarto ni Sir Alejandro. Oh, klaro na lang. Natuan nila ang diary ni Silas. Ako ibawion. Balik ko ng una ako sa Sir Alejandro. Karon, mahibaw na gid ko kung unsay sud ining diary ni Alejandro. Naunsa man ko. Gikulbaan man ko nagtan-aw ining diary ni Alejandro. Ako na kining ablihan. Dili. Silis angan nga niya sa unang page. Kang silis kining maong diary. Animal. Panuway. Si silis ang tag-iya ining maong diary. Ug sunda ang uban pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Jenerica Bidad. Nahisulat sa hangin. Pupalihog na ko no, subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.